everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Lagi sir, di ko lang maklaro ang hitsura gud niya. Kay gawas nga gamay ra ang pagka-apply sa bintana sa sakyanan. Gamay buho ra man sabgod akong gililian sa may gate ug naka-shade sab siya. Nagasiguro ka na si Bro Derek yun ang gipangita to? Kinsay nangita na ako, bro? Ah, bro! May nangita na ako? Diin man. Yun na ba? Kinsa man ang gikasulti nimo sa cellphone? Kon, kining... si Carla, bro. Si Carla? Kaya nga naman, bro. May nangita ko na nimo sa inyo. Unsa? Kinsa man ko no? Hello, Carla. Kamay pagsulti ni... hello? Uy, naputol mamang tawag, bro. Ha? Bro. Ikaw ang gitawagan ni Carla? Kon, kining... ako nanawag kang Carla, bro. Ako. Ug unsa may gitawagan nimo kang Carla, bro? May cellphone day siya. Kon! Landline, bro. Landline. Inyong landline akong gitawagan. Ug unsa may tuyo nimo kang Carla? Ikaw ba? Kung di ka magka-interrogate na ako, maragi nagsilos ka na ako. Paminaon. Unsa? Ngano day, bro? Dautan ba day ang mangutana day? Ha? Dili man. Sa tuno lang sa imo sinultihan ba? Kuan lang, bro. Natingalan ko kay... Okay. Nahinumdum ka nga ID na Ray Boris ang akong gihatag kanina? Sa nagpailang among floor manager kanuhay? Oo. Mao to, nagsusi ko ni Carla. Ugwa pa dito akong ID mahibilin sa inyo. Ganun kang Ray Boris maning akong nada? O man ang ako? Masibag natagag sa CR. Dito ba ako karon naligo sa inyo? Kay dito ko makatug. Mau ba? Unsa ta ganito? May nangita ko noon ako? Oh, babae ko na bro. Unsa? Babae? Auto nga puwa nga nag-lipstick sa bugpuwa. Batanon pa? Kamor kayo pagsulti ni Carla? Tawag sa inyo lang line. Dali. Tabangan ti kang magkagamit sa among telepono. Ikay tawag ni Carla sa inyo. May nag-text! Si Sir Aldin. Mutawag si Derek diha sa telepono. Ingon ini ang itubag. Sakit na ba yun ito? Sakit ka ba? Sakit ba? Dali. Pada. Saba diha, oy. Muna diha. Ha? Bisan makapila na kapasikit ay anay mong day Carla. Hala, sige lang gihapon ka. Ay, ako kapoy na ko. Kapoy ba og tambag og maguwang pa nato bedin siya, oy. Kay magbuot man gud siya ang gusto gud. Bay. Malipay na giniis ni Carla sa kiliran niya itong gwapong artista, bay. Nag-share ba tuon siya? Apan klaro kayo excited kayo siyang nagpaabot sa tawag niya. Sakit na, uy! Gina sinabihin mong ako, bay. Tinagin, bay. Bay, kani bay. Mahimong last na akong tambag nimo bay din siyo, ha? Kay gikapoy na kong tambag nimo is pag tinuod lang. Kapoy gud. Bay, paminaw na ko bay. Kay I've learned something maayo tingali na ko nga i-share ni nimo. English man. Unsam na bay? When your feeling gets strong for someone, it is always too wise to stop for a while and give your heart a time to breathe. A time to use your mind. To weight the situation based on a reason, not on emotion. Because the saddest thing that can happen is when one fall in love
while the other wants nothing more than friendship. Oh, nusdid ko ato bay da. Nga sa ato pa, i-translate na ko ha. Sige bay. Kung nag-uros-uros na kuno ng pagbati nimo alang sa usa ka tawo, mas maayo kuno nga papahuwayon sa nimo og kadyot ang imong kasing-kasing. Hatagi og higayon nga makaginhawa og luag. Higayon ang gamiton nimo ang imong maayong paghuna-huna aron sa pagtimbang-timbang sa sitwasyon base sa rason ug dili sa emosyon. Tungod kay ang pinakasakit nga hitabo kung ikaw lang usa ang higugma. Diin ang usa wala ang gusto nimo isip hinigala lang. Dili ba? Bay, diin magkana bay istoy. Natana pa man ka ba eh. Kapoy ba og basa diri sa akong cellphone ha? Oh, kita ka na akong cellphone nindot kay ni oh. Aha. Gi-forward na sa akong textmate. I-cellphone nimo nang imong gitabunan si umpadyo. Kapoy ba translate atong in English ha? Daghan ko ana bay. Unsa man? Gusto ka basahan pati ka? Daoy Sir Aldin sab uy. Ngano man di siya na lang musulti kang Sir Derek good. Kabunga-bunga na sab ko ini ron. Tuan na, mao na ni. Lali sa sabi ini ron. Pustaan pa. Oh, dugay ra bang mitubag ay. Hello? Hello? Iya ka lang Karlaha ka. Kayaya bitaw ko nimo. Oh. All around maid. Yaya cook good ko nimo. Labandira pa, hardinera, etc. Hilom. Aminaw. Ngano wa man nimo pangutan kung kinsa tong nangitan ako? Uy, hala, sir. Ikaw ba nag-ingon nga di ko magpataka o pasod og laing tao, sir, nga di ko kaila. Si? Pasud ang buot kong ipasabot, ha? Wa ko mingon nga ayaw pangutan ang kinsa may mangita na ako dias bay. Aw, ha? Aw, ha? Tanga biya nimo eh. Aw, sa sunod ko mabalik to. Pangutan-on ako og si kinsa siya. Mubalik pa katong amawa ka. Oh, nganong hingos-hingos ka man diya? Ang, grabe naman ka sakit manulti na ko, sir. Bisan unsa naman lai mo ihinga na ko. Iya, gaga, amaw, tanga, batignaong, putot. Ludan pa ko nimo kay luod kong tan-aon. Grabe sa ana, sir. Uy. Kaya nga naman diya eh. Sayok ba ko sa paghingaan ako ni mo, anak? Ay, ayaw lang sa palabi, sir. Kay tao rasab kong may balatian. Kung makita pa lang nimo akong kasing-kasing karon, sir. Kung malaksi pa lang ni nimo, murag gihiwa-hiwa sa magkadagang higayon. Sab pa diya. Busit. Awa, bisit na sab. Ayaw lagi anak, sir. Kay... Wa naman dahil sa pikas linya. Makalagot sa mong gwapuha ka da. Da. Ay! Ay! Kawa ko magdahog ba? Maabot ingon ini ka drama akong kinabuhi. Niabot na ang panahon nga na tinuod ang giingon nilang mamagpapa. Nga dili ko pa uyabon o gwapo. Kay pasakitan lang kuno ko. Maugid ang naitabo. Nagkiat mo lang tingnan sila si mamagpapa og buhat na ko, oy. Mauning di gud madrawing akong naong. Nakuwang pagiro kong gitason. Sila man gyud si mamagpapa ang mabasol ani ba? Sila man gyud ba? Waboy ay pus ning kinabuhi, oy. Nganong giutong pamansab kong mama, oy. Di na ko makaantos ini. Di na ko. Ayaw sa tingay baso ang tanan kang Carla, bro eh. Nagtuman og nagamping sabto siya nga dili magkasaan mo. Da. Bro, naibaw ka bro unsa sa atong bayhanan ako, bro. Ha? Ala nagdaotan ako. Kuwang pa ng iyang hiyaguman sa iyang sa nga nabuhat nako, bro. Ha? Nalimot ka? Ha? Nalimot ka sa gibuhatan ng bayhanan ako, bro? Unsa ka grabe ka sakit. Labi na itong pagbabag niya sa akong kasal. Bro. Ha?
I think bayad naman tingin si Carla nimo, bro. Usa? Usay bayad? Nagserbisyo siya nimo nga way sildo-sildo, di ba? Umura pag piniriso si Mumbai. Pero wa kay nadungog nga reklamo gikan ni Carla, di ba? Bro Alden. Kasi kung sa isugod mo niya, yang gipanikamutan nga mahimo niya. Bilag himuoy pa nimo siyang kingkoy. Ano lang ka maringaw. Kaya lang niya, maulan na paagi magkabayad siya sa mga saang na himo nimo. Bro Alden. Magkuha ko sa kusakyanan sa imong bay. Salamat sa tanan, bro, ha? Ako na yung gate. Nganong naingon mo, Queen? Nga naman. Huwag mo sugat si Carla Ros pag-ablis gate. Akong cellphone mo rin dito ni Carla. Gipatong sa kong sakyan. May papel. Dear Sir Alden. Kung ikaw palang unta si Sir Derek, sir, no? Happy unta kaayo ko. Kay caring man kay kanako. Wa ko mahibaw kung unsay nagpahipi sa imong kaayo nako, sir. Kung may kaibog ka man ako, sir, sorry sa makadanging higayon. Busted yun ka sa imong pagpaninguha nako. Salamat na lang sa tanan mong kaayo nako, sir, ha? I gave up na. Sobra na. Di na nako kaya. Nakapanamilit na ko sa tanang party aning bahay ni Sir Derek. Ninyo na lang kuwa kapanamilit. Ipalihog na lang sab kog sulti ni Sir Derek nga goodbye ug inang I love you. Ayaw di ay inang I love you, uy. Delete. Ingna siya palihog nga love nako siya sa tibuok na kong kinabuhi. Wish me luck ug maayong pagpanaw inyong kamingawan. Carla. Milaya si Carla. Uy. Meron kina akong cellphone nga. Gibili ni Carla. Pag-ung number? Manghudlat ang sa gani. Hello? Alden? Kinsa ni? Wa ka naman kailan ako? What? Abi ko pag na ninin mo gamit ang numero, ha? Nag-text ko ni mo, pero wa ka mo reply. Kidadma lang ko ni mo. Maong akong gisuwaya kontak. Nakatubag ka man laki. Pero agit ka mo reply na ako. Kung Heart, kining ni ada ka sa Pilipinas? Yes. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!